manan sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marty. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Basta't kasama kita. Labis-labis RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga kagaming Lanilla, Cebu. Agang tumatatampo, nagdasangan nga Marty. Jen, unsa ko ni? Ngano nang hipos mo kasi mong mga gamit? Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato. Nga naman. Unsa may saan ako nimo? Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba? Jen, di ba nagsturya naman tayo ni? Onya na kung maigo na tang tinigom. Dili pa bali na igo ng tinigom ni Mos Bangko? Naana kay stable nga trabaho, Marty. Unsa pa mo ginigipangita nimo? Basta kay di ba ko andam? Bahala ka. Basta kay dili na ko. Jen! Tagay ito na. Di na ko bay. Di mo makasulbad ang tagay sa kong problema. Ano sa may plano ni mo? Atura ko sa bay. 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 Layay. Ako na lang usa din sa bahay. Ningaw na kayo nga, wanas Jen. Magawa na ako giimno nun. Di na lang ako mag-inom-inom. Medyo naigo na ko sa giinom na. Pero lain ka pong kayo kong gibate. Hawaan kayo. Murag kinalangin nga magkawas ko na. Ato kong motiwas og inom sa bar. Sir? Oh. Kadali ba ni mo makurat? Sorry. Laom lang kay ko ganoon na. Huwag kong makabantay mo. Ang saya to. Nangutaan ako ni mo if okay ra ba ka? Dili. Same. Problema sa partner? Wala ko'y partner? Oh. Okay. Mauding naginusara ka. Well, same ta. Taginusara og namasin nga makahuna na og tarong kong muinom. Magit, yeah. Pero makagool man dig samot nga maginusara. Pwede og din nila ko tupad nimo? Pwede ra. Thanks. Pero ilailas ta. Ako si Hannah. Marley. Nice to meet you. Sige, shot. Asam ko. Yan na. Patay. Sa may kibuhat ako. Muli na ko. Mura hindi yung kamutubag tawagan.
Lagi? Buang nga ba eh. Bugan ako eh. Safe ra maga. Okay pa? Ako lang mo mabdos to. Si Bako ka rin. Sige, kung na niya na. Biya, ano bito na ako? Okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga naitabo tanong mo. Oh, kitsa mo na. Hello? Marty, siya na ni. Oh, diin ka, number na ko. Ikaw nga mo'y naghahatag na ako. Marty, may angin ng istoryahan. Magkita ta. Asa man? Mabdos ko. Unsa? Arihata, nakuratsat ko. O dili pasad ko andam. Pero wala natin mahimo. Naan na ni. Sige. Ay, kabala ka. Suportahan ka. Ako'y bahala sa mga tananin mo kinanglanon. O gasta sa mga pagprinatan mo. Salamat, Marty. Mura naman ni dili ikaw bay. Wala naman kay pahuway sa sigig trabaho. Kayod yung maayo ba eh. Para sa kong maabot nga anak. Wag yung kong magdahom nga, ingon ane day ka responsable. Dibuwagan ka ni Jen, kay dili pa ka andam nga nay anak. Nga karon, Karon, naanam gini. Di sa ako mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod. bay Marty. Gikan ko nagpapernatal. Mayo hinon. Marty, na ako importante kayo ng isulti ni mo. Unsa ba? Sorry. Ha? Sorry? Sorry sa unsa? Nakarealize ko, nasayop kong ihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak. Unsa? Bisagon sa ako balik-balik og ihap. Ang akong ex mo'y amahan sa bata. Kano sa alim ni Bawan? Mga usa ka buwan na. Og naglibog ko kung saan ako pagsulti nimo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto na kong ikaw mo'y amahan sa bata. Kay way ayo ang iyang papa. Yan. Okay na. Sorry, Marty. Sige lang. Iampo na ko pohon nga mabawasan ang imong kaayo diri namo. Salamat gud kaayo. Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing anak. Og sakit man di. Bisa na og wapan ako makita ang bata pero 8 kabuwan kong nagtuo og nag-expect na may anak na ko. Excited na ginunta kay ko. Pero di siya para na ko. Si Jen ang nag-chat. Magkita ta. Nga naman ka. Mabdos ka. Oh, Marty. Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Salamat. Unsay salamat. Salamat kay mabdos ka. Uwa ka masuko. Wa. Nalipay ko. Ngano? Andam na day ka. Oh, Jen. Og di na ko masagot kang mawa pa na akong anak. Hasta ka. Tinuod. Wala ba ginunta ko'y plano magpahibaw ni mo. Pero dili na ko kaya nga i-blind ra ka. Jen, salamat. Salamat.
Okay, kabala ka. Ako'y bahala ni mo ug sa atong baby. Excited na kay ko nga mahimong amahan. Sa akong kadismaya, napulihan og grabe nga kalipay. Siguro, gigamit lang nga instrumento siya na para makarealize ko nga gusto sa din ako nga may kawalingon akong anak o pamilya. O karon, malipayo na kami ni Jen sa among pamilya. Di na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Marty nga taga Mingla nila Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan. Basta't kasama kita. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marihikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong una-una. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Yuta ah. Si Kuya Raday nagbayad anak ma. Usahay kung madugay ang iyang pada. Ug ting bayad na sa yuta, ako lang unay mo bayad. Labi pa kung masayo ang akong pensyon o magkuha ko sa akong savings. Usahay, ingnon kong kuya nimo nga taplan lang sa anak ko. Pero okay na ko Kay siya sad bayan nagpalit anang akong mga tambal para maintenance. Mausab. Murag, wala sab ka magmahay nga. Naingon anak si Kuya man. Hoy. Ayag bugal-bugal si kuya nimo. Ipisan pag usana siya kamahuyang, apan dili to gusto kumidyahag sama ana. Kay formal to siyang pagkamahuyang. Edukado ug labaw sa tanan buutan si kuya nimo. Saksi yung ko anak ma. Siya pa nagpatiwas og pa-eskwela na ako ron. Maong pagtarong. Ayaw pakyasa ang imong maguwang ha. Oo mo, Ipakita na ko kang kuya nga mo graduate yun ko. Kana gyud. Graduate gyud. Usa magmenyo. Momo,
Ug ito'y uyab. Minyo na dayon na yung niskuton, oy. Mag-ilis na ko, oy. Magpakuyog magkakaslungsod. Ay, kapuyas na kang tagnanan, eh. Pero utgan lang yun din ako. Asa raman unya ng pahuway ba kung makagraduate na unya ko? Ma! Naga dia ma, beli ko be! Si Manong Marlon man ron. Manong, ikaw gid lagi? Si Mama. Oh, to tinggal ito sa misita sa likod ay. Nga naman di anta. Si Mama, no? Kung maabtan ang kwarta ni Eldred, di gid pa ibaw. Huh? Di manghatag. Ano? Bahin-bahin ko po unta ta. No? Ang bayad man ko na siyuta ang ipadani Kuya Eldred good no? So, di ko mutuog para bayad lang sa yuta tanan, oy. Naagyo na yung pagkapin para palit bugas ang sudan. Ay, kiwa na may bugas sa bahay. Ug may tuyo sab ko niya. Hay mas ya. Ah! Ma! Sam sa kituyo ni Manong Ma! ang mama eh. Bisag minyo na ni Kuya no? Magsige man nagyapog panghingi ni Mama. Da, gamay re akong nahatag, oy. Ang dirira na sa akong coin purse. Kay wa baya na ko kuhaatanan sa itim ang tanang gipadaning Eldred. Kay para na sa taon to sa akong tambal sunod si Mana. May kay nagkahuna-huna ka anak ma. Kaya makadetect ra ba ginas Manong no nga na kay kwarta, balik-balikan gid ka anak niya. Pero ang usa ka tuyo niya ang naglisod ko sa pagdesisyon. Ha? Kaya yun someday ma. Kay ang kanang yuta nga among gidatadatahan gud ni Eldred, pwede na mabayan kung makabayad na o katunga. Unya kay sobra naman as katunga ang among nabayad ana, mong gustong Marlon nga magbayad dito sa yuta ni Eldred. Ha? Musugot ka si Kuya Eldred anak ma? Si Kuya Eldred, maayo yun ken pagkaliwat ni Mama nga sobra kabuutan o kamasinabuton. Ilang itugutan ang among eldest nga mo'y unang mutukod og bahay sa yuta nga ilang napalit. O ingon yun siguro ana ang mga buutan sa masagisulti sa upan nga mo'y unang kuhaon ni Lord. Grabe ang kagkuol sa among pamilya diyang namatay si Mama sa iyang sakit. Si Kuya Eldred sab nga kabata pa unta, apan wa mi mahibaw nga may gihambin sab di ang sakit. Wa na niya mahimo pa ang pagpatukod og bahay sa yuta nga iyang napalit. Unya, Oy. Siyudi kay ganda. Kaya ang make-up ni mo, maano dyan na si mo mga luha. Abi ko ba og kasal ni? Hilak-hilak man di ni? Papagani, magsugod ang seremonyas. Ikaw diya, naghilak-hilak ka na. Unsa na ni, oy? di lang na ko kalikayan yads. Kay ko niya paunta si Kuya Eldred siguro. Bakit trabaho ron? Siyan? Kay ako manuntang kuyang mag-makeup na ako ron. Ay, saon ka man nga. Huwag man siya. Mga anto sa langkod, day. Sorry, oy. Nanamdong lang ko sa akong kuya o sa akong mama. Kay ko niya paunta sila ron. Niagid unta sila sa akong kasalian. Yan naman kita sila ron, oy. Naggantaw ni mo. O dili sila malipay nga nagguba ng naon ni mo. So, cheer up. Namiss lang yun ako silang mamang kuya ng adlaw sa akong kasal. Hala, oy. Ma, kuya. Oh, Rasha, iyan ka man lagi. Andayo na din. Ikaw lang yung sa Mas Joey. Ay, ito sa trabaho nung. Unsam dayon ta ato de, ha? Masuroy ka man. Kung ano, magpahibaw lang unta ko nimo nung ba, nga mo'y akong gusto nga, anhimi magtukod og bahay ni Joey sa yuta nilang mama o Kuya Eldred. Unsa? Oy, dili na mahimo grasya, oy.
Ha? Una, wa kay natampo aning yuta. Okay, wa masag ko yung natampo, pero lalaki mangod ko. O ikaw, kay babae man ka, og minyo na ka, adto ka na si mong bana. Anong ari pa man ka sa kong yuta? Imo na niningi ang kong yuta nga imo ra no? Hala no. Balikon mo ba na ako ang pasabot nimo? Sa gikaingon ko na wa kay katungod aning yuta kay babae ka. Kung gusto ka magbay, adto ka sa papelte sa mong bana. Akong nasabot nga gustong suluhon sa usa nako kamaguwang ang yuta nga napalit nilang mama ug sa usa nako kamaguwang nga si Kuya Eldred nga karon pulos na nga matay na. Kining maong yuta nakapangan kang Kuya Eldred kay siya may mas dako og share sa nabayad aning yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sila si Mama o Kuya Eldred nga akong maguwang ang nagpalit aning yuta. Apay nakapangani kang Kuya Eldred. Kaysa naman ang makapanag-iya iniron nga pulos naman sila patay. Ikaduhang pangutana, may maguwang pa ko ang among eldest na si Manong Marlon na unang nagbay aning yuta. Apan, di man ko niya pabayon dinhi, kay wa kuno ko'y labot, kay wa man kuno ko'y natampog bayad aning yuta nga lampaw man sab siya good. Gusto ba siya nga kay babae ko at ko dapat sa kumbana? Ikatulong pangutana, nagkasabot kong gustong suluhon sa kong maguwang ang yuta sa kong mama o igsuon. Kung may katungod man gyud mi aning yuta unsaon ako pagkuha sa kong bahin? Ikaw pa to katapusan. Patay na si Kuya Eldred nga maoy nakapangan sa titulo aning yuta. Wa siya anak kay ulitaw man o mahuyang si Kuya. Wa maminyo. Kung maklaro na ninamo og bahin sa usa ko ka igsuon, unsaon man ni pagbalhin sa among pangan? Ug mga pila man sab kaha ang gasto? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Gracia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag problema, Dr. Obra, Dr. Rene Obra to the rescue. Ay namugpaglangan, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran official writers page. Padesad, napa may post office, ipadala ang inyong suwat sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud o klase-klase pang pamaagi kung saan yung pagpadala ng inyong mga suwat, mga suliran diri namo, amo lang yung gihangyo. Guys, para among masabtan yan, hindot po pagkahimo ang drama sa kahanginan ng inyong mapaminaw. Matag episode, kumplituhan lang ang detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema, no? Kayo lang yun ninyo kanang diretso ag suwat ang mga pangutana, may kasabot, kibaw mo nga, no? Although naani ang balaod, sometimes ang advice, even medical, no? Ang advice nga mo ang mahatag magdepende man sa gud pud sa sitwasyon. There are different ways by which you will apply the law, ang procedures no sa balaod unsaon pag-apply ug asa ta mo dangop, asa ta mo duol. Magdepende gyud sa sitwasyon. So, mas masabtan na namo kung inyohang inanaon. Guys, thank you kayo sa mga maminaw nato pinaagi sa ato ang Facebook account and sa mga nag-like ug nag-follow sa kiniyang Akong Suliran official writers page. But most of all, my big and heartfelt thank you and love sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan, Attorney Elaine, sa Threads ug sa TikTok ug sa Instagram. You may like and follow me guys para magkita-kita punta, no? Siguro hopefully maybe next year sila kog plano ani na maybe we can come up also with mga short mga TikTok na tuon mga punto legal gihapon nga mga pangutana, no? Bata nga to ang letter sender, wa man ni mosulti siyang address pero gipadala ni sa kiniyang Akong Suliran official writers page si Gracia 29 years old. Kabahin ni sa iyahang mama nga nakapalit og yuta iyang mama niyang iyahang igsuon pod naapod nagtrabaho sa gawas.
Okay? So murag naani sila dire issue. Okay. So ang atuang mga pangutana ani sa iyang sitwasyon is this kay ang iyang manggong maguwang gustong suluhon ang yuta nga napit palit sa iyahang mama, no? Kay ngano man ni og kay ang iya kunong nasabot nga gustong suluhon sa usa niya ka maguwang ang yuta nga napalit nilang mama ug sa usa niya ka maguwang kato si Kuya Eldred. Unya kining kunong kana kunong ilahang yuta nakapangan kang Kuya Eldred. Kay siya may mas dakong share sa nabayad anang yuta. So muna ni ilahang na issue karon. Kay while ang kabaw sila nga naibahin ng iyang mama pero mas dakog bahin ng iyang Kuya Eldred pero ang yuta dili mama and Kuya Eldred. Si Kuya Eldred ra. So mao na ni. Sila kuno si mama niya ug ang iyang Kuya Eldred kanang iyang maguwang ang nagpalit sa yuta apan nakapangan ra si iyang kuya. Kinsa man ang makapanag-iya ani ron nga pulos naman sila patay. Okay. Ang akong pangutana, ako sa nitanaw ba niyang mga pangutana guys ha, kay akong nasabtan, ulitaw man to si Kuya Eldred. Okay? So, why patay na si mama, patay na ang kuya, ang atong pangutana ani, magdepende no kung kinsay unang namatay, si mama or si Kuya Eldred. Ngano man. Kay kung si mama ang unang namatay, unya ang yuta, dili magdepende kay ngano, wa man nakapangan sa mama, wa may lailabot sa mama. Okay. Ani, ang basihan nato sa pagpanunod will be based on kinsang pangan ang nakabutang sa titulo. Kay kung kinsang pangan ang nakabutang sa titulo, maunay ilhon nga tag-iya sa yuta. Unless naamoy mapakita nga dokumento nga gipirmahan si Kuya Eldred nga magpamatuod, no, nya sinumpaan ni notaryado nga magpamatuod nga maski pag ako ning pangan pero let's say 30% aning yutaa gipanag-iyas akong mama. Kung wa ta ana nga dokumento ang full gyud nga tag-iya anang yutaa kay si Kuya Eldred gyud. And siya gyud ilhon nga mo itag-iya anang yutaa. Lain ang mahimong storya kung naatoy mo tumaw nga ingon nato nga dokumento. Unya lahi pod ang treatment nato kung pananglitan nagunag kamatay si mama kay ang kanang 30% bahin-bahinon ninyong tanan apil si Kuya Eldred. Sa 30% nga gipinapag-iyan ni mama, no? So mahog og 70% ya kung upat mo kabuok divided by 4 ang kanang 30% maunay bahin ni Kuya Eldred ug inyo. Unya inig kamatay ni Kuya Eldred ang katong iyahang bahin i-divide pud ninyong tulo kay wa naman si mama unya upat man unta mo kam nag-igsoon nya nawaay mong usa ka igsuon kamo na lang tulo. Kamon tulo may magbahin-bahin. Pero atong i-assume nga why dokumento so si Eldred gyud ang giilang tag-iya ana. Unya kay wa naman ning yung mama mahog gyud ang nga magbahin-bahin ani will be kamo na lang manag-igsuon kay wa may anak wa na poy ginikanan naog ta wala saka ta wala sorry tas kilid ang mga igsuon kamoy magbahin-bahin no sa kanang yuta. Kaduhang pangutana may maguwang pako nga among eldest nga katus manong Marlon nga unang nagbalay ining yuta apan dili man ko nila pabalayon dinhi kay wa kuno koy labot kay wala koy natampo og bayad aning yuta nga labaw sad siya. Husto ba ni nga husto ba siya kay babay ko adto kuno ko dapat sa akong bana oy dili man na ingon ana ang basihan nato sa pagpanag-iya sa yuta nga sinunod nato is kung legitimate heirs bata ug ang tao nga mamatay nga way anak unya wa na pud ang ginikanan ang mga manunod niya or ang mga manunod sa iyang kabtangan ang mga legal heirs sa in English pa ang mga igsuon. Dili na mo matter kung bayi ka or laki, dili na mo matter kung nakabalay ba ko diri or wa manay labot din ha. Ang ato yung basihan, kinsay legal heirs ug unsay inyuhang bahin. Equal mo kung wala mo'y laing gikasabutan or why last will and testament. So sayop ni Kuya Marlon sa pag-ingon nga wa kay labot adto kas imong bana uy di uy. Pareho ra mog katungod, equal mog katungod kamo tanang buhi nga manag-igsuon. Ikatulong pangutana, nakasabot kong gustong suluhon sa akong maguwang ang yuta sa akong mama ug igsuon. Kung may katungod mangyud ko aning yutaa, unsaon nako pagkuha ang akong bahin? Simple. Una, kwa ang marriage certificate sa imong mama, kwa ang birth certificate ni Eldred, kwa ang imong birth certificate because that is your proof nga igsuon mo ug naa kay katungod nga manunod sa imong kuya. Ikaduha, kwa ang death certificate ug kwa pod ang certified true copy or ang owner's copy sa titulo kung makuha nimo sa yuta
nga ang gatag iya si Eldred kay maura gyud na imuhang basihan adto dayon og abogado no kay para magiyahan ka matabangan ka kung unsaon pagkuha ang imuhang bahin kay kung dili gani gud niya ihatag si Marlon no outside of the court kanang extrajudicial partition nga gitawag meaning gabahin-bahin mo nagkasinabot mo unsaon pagbahin kay di man siya manghatag naglinilaog man mag-judicial partition ta. So, ideklarar ninyo kung kinsay mga tagtungod, kinsay mga manunod, unya, unsang mga yuta ang inyong kinhanglan bahin-bahinon, ang korte na ang muhukom kung unsaon na pagbahin-bahin ang yuta. Ikaw pa, katapusang pangutana, patay na si Kuya Eldred nga maoy nakapangalan sa titulo sa yuta. Wa siya'y anak, kay ulitawon mahuyang man to siya, wa namin nyo. Kung maklaro na ninamo og bahin sa usako pa nga maguwang, nga buhi pa, unsaon ni pagbahin sa among yuta pagbahin sa among mga pangalan ug pila man sad kaha ang magasto. Okay. Now kung mamatay ang usa ka tawo, naay mga kabilinggan, naay mga kabtangan, so kana mapunta na sa iyang mga legal heirs. Ato na nang na-explain nga ang legal heirs ni Kuya Eldred kay wa may anak, wa na pay ginikanan, mga igsuon ang mga nahimong manunod ana niya. Now before na mabalhin sa inyong pangan, bali ang kanang title ibalhin na sa pangan sa mga legal heirs. In this case kamong man nag-igsuon. Pero para mabalhin na siya guys, ang title, kinahanglan mubayad tag buhis nga gitawag og estate tax ug documentary stamp tax sa BIR, transfer tax sa munisipyo kung asa na ang yuta dinha, og muhimo ta og extrajudicial partition. Ang kanang extrajudicial partition usa na ka dokumentong notaryado ug pirmado ninyong tanan nga mga heredero, tanang legal heirs diin nakabutang didto nga si Kuya Eldred namatay nga way anak, wa na pod ang ginikanan mo na kamo ang mga legal nga manunod. Unya pagkamatay niya, naa siya yuta nga gibilin. Unya kay kamo naman lang ang nahabilin, ingon ani ninyo pagbahin-bahin ang yuta. Okay? Now, kung mabayran na tanan, buhis akong giingon ninyo, estate tax, dog stamps, transfer tax, ato din ang iparehistro ngadto sa Register of Deeds kung titulado ang yuta o di gani ipabalhin nato diretso ang deklarasyon ngadto sa inyongan. Enough na ba na? Sakto na ba na? In a way, yes, kay magpamatuod na siya nga kamong duha na ni Kuya Marlon nimo ang tag-iya sa yuta, kamong man nag-igsuon. Ang problema ana is that di pa mo ka-identify just because na nang inyong panganduha, wa pa na mahabot sa punto kung nga nagkasinabot na mug-asa dapit ang imo, mug-asa dapit ang iya. Para maklaro, pwede gyud na ninyong buakon ang yuta using a partition agreement. Nga okay, kani diri dapita, gikan sa mangga, hangtod sa unang lubi, maunay ako ang bahin. Ang kani din ha, hangtod sa imo, maunay imong bahin. Ato nang paaproban, pwede gyud nang mabuak-buak na ang yuta. So meaning ang katong usa ka titulo, pwede na tumahimong duha through the partition agreement. Okay? Mo na, that's how it will be, no? Para aning mga yuta. Hopefully di lang gyud mo mag-away kay sus pila na gyud kabuok sa ako ang mga kaso mga kliyente. Ang issue nga nagkaaway na buak ang pamilya, kwarta o yuta paet, no? Hinaot unta magkasinabot lamos pagbahin-bahin. Bawal greedy guys. Dili pa de mag-greedy sa last part, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.